Mayong adlaw kaninyong tanan din ha sa BJMP Giholngan City. Kumusta ka mong tanan din ha? Hinaot pa unta nga ang tanan maayo lang. Sa akong pag-video ni ini, alas 2 sa hapon dire sa Moa, Huwebes. Dina sa inyo alas 4 sa kadlawon. So samtang kamo naghagok, samtang kamo naginip, nagdamgo, ako diri nag-video. So, gusto lang ko magpasalamat sa tanan nga mitabang ni ini. Kay daghang mga taong mitabang na ay galuto sa snacks. Dinhay prepare sa video sa mga instruments na ay nagbutang sa siya. So, daghan ang mitabang, so nagpasalamat kog dako. Apan usa kita magsugod atong hangyon ang atong Ginoo nga maoy modumala karon. Kay siya ang naghatag og encouragement kanato. Siya ang naghatag og kalinaw nga atong masabtan ang atong gibasa, ang atong gitunan, o kini ato usab kining mahimong ma-apply nga atong magamit sa atong kinabuhi. Dili lang kita daghang naantiguhan, kundili sayang ang daghang naantiguhan kung wala nato gamiton, wala nato i-apply, o nga dili nato daigon ang atong Ginoong Hesukristo. So walay paglangay-langay atong hangyon atong Ginoo nga magauban kanato karon. Magampo kita sa ngalan sa Amahan nga mao'y nagpadala ni Hesukristo dinhi sa kalibutan. Sa ngalan ni Hesus nga mao'y nagpalansang sa cross, nga mao'y naghatag siyang kinabuhi aron kami makaana kanimo. Og sa ngalan sa Espiritu Santo nga mao'y musulod sa among kasing-kasing. Amahan, nagaampo kami nga hinaot pa unta nga imo kaming tabangan aron nga masabtan namo ang among gibasa karon. Hinaot pa unta nga imong abrihan ang among kasing-kasing. Hinaot pa unta nga kami musalig ug mutuo nga na kanimo. Hinaot pa unta nga among ihatag ang among kinabuhi, among isurrender ang kinabuhi. Hinaot pa unta nga kami among hangyon ang Espiritu Santo nga maoy musulod sa among kasing-kasing. Hinaot pa unta nga ikaw ang teacher kanamo karon. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Amen. Nahibalo ba mo nga ngano nagsimba man kitag Domingo, unang adlaw sa semana? Ang mga Kristiyanos 2000 na katuig karon nagsimba sila Domingo, wala na sila nagsimba sa Sabado. Kay kadaghanan sa wala pa'y usa ka gatos katuig nga nagsugo ng Kristyanismo, kadaghanan sa mga tao nga mituo ni Hesus dili mga Hudiyo, mga Hintel. Mga Hudiyo mosimba sila sa Sabado. So ang mga early, mga bag-ong mga disipulo sa unang panahon, misimba na og unang adlaw sa semana tungod ni ining atong gitun-an karon nga si Jesus nabanhaw sa unang adlaw sa semana. Sa kalibutan karon adunay upat ka mga major, mga dako nga relihiyon. Ang mga Muslim, ang ilang leader si Muhammad. Ang Confucianism sa China o sa Korea, sa Japan, ang ilang leader si Confucius. Ang sa mga Hudiyo, ang ilang leader mao si Moses. Ang sa Kristyanismo, ang atong Ginoong Hesukristo ang leader. Usa sa mga dakong diferensya mao nga silang tanan, si Muhammad namatay, wala na banhaw, hangtod karon naa gihapon sa yuta. Si Confucius naa gihapon sa yuta
patay, wala na banhaw. Si Moses nagyapon sa yuta, patay gihapon. Ang atong Ginoong Hesukristo lang nga namatay og nabanhaw. Maunay atong foundation. Siya lang ang leader sa mga dagkong relihiyon nga nabanhaw, nabuhi, dili patay. Siya buhi. Ang tanang kadaghanan sa mga relihiyon, patay ang ilang leader. So, mao nang musimba kita og Domingo. Si San Pablo usab sa wala pa siya na sa dihang nahimo na siyang Kristyanismo, sa dihang nahimo na siyang follower sumusunod sa atong Ginoong Hesukristo, nag-travel siya, nagsabwag siya sa maayong balita dito sa southern Turkey, sa Ephesus, Smyrna, og nagsabwag po siya maayong balita dito sa Greece, sa Corinto, sa Athens. Kay balumog unsay mensahe niya nga si Jesus namatay og nabanhaw. Sa pagsermon niya dito sa Athens, daghang ang mga think tank, ang mga banggiitan, gikatawan siya. Mingon sila, naabay tao nga babanhaw. Wala pa sila makadungog og usa ka taong nabanhaw. Mano gikatawan nila si San Pablo. Apan ikaw ako mituo nga ang atong Ginoong Hesukristo nabanhaw. So walay paglangay-langay, magsugod na kita og tuon didto sa kapitulo 20. I am sure, sigurado ako, nga kamo kabisado na ninyo kung asa pangitaw ng Juan, kapitulo 20. O guys, ready na ba mo? Naana ba mo sa kapitulo 20? Kay magsugod na kita sa kapitulo 20. O nahibalo ba mo nga ang Juan hantod lang sa kapitulo 21. So usa na lang ka lesson, mahumana nato ang Juan. Og moadto na sa kita sa usa ka libro nga sinulat ni Marcos. So magsugod na ta niini. Sayo sa buntag, sa unang adlaw sa simana, samtang ngit-ngit pa kayo. So sa unang adlaw, Domingo, ngit-ngit pa kaayo. Wala ta kay balo kung unsang orasa, apan ngit-ngit pa. Si Maria Magdalena miadto sa lubnganan, og nakita niya ang bato na ligid na gikan sa baba sa lubnganan. Kini kinahanglan adunay explanation. Mungutana mo, kinsa man ni si Maria Magdalena? Posible sigurong nakadungog na mo sa ngalan nga Maria Magdalena. Sa unang panahon, daghang ngalan nga Maria tungod ni Moses. Si Miriam kadaghanan sa ilaha sa ditong dapita daghang ngalan nga Maria. So kinsa man ni si Maria Magdalena? Maria Magdalena, siya taga lungsod sa Magdala. So moingon kita Maria nga taga Magdala or Rugreson nga taga Himalalod. So unsa man ni siya? Nganong sa tibuo sa 2000 na katuig karon, ang iyang ngalan ato pa man gihinumduman o gihatagan dakong importansya ni Juan kini si Maria Magdala. Si Maria Magdala na nasudlan og 7 ka demonyo. Gikuha ni Jesus ang demonyo. O paghuman dito, gipasaylo siya. O nahimo siyang sumusunod ni Hesukristo. So atong may bawaan nga si Jesus, dili siya magpili kung maayo ka o dili ka maayo, kung nagkawat ka o wala, basta mutuo, musalig ka kaniya.
nga nangayo kag pasaylo, mapasaylo ka. Mao ni kinaiya sa atong Ginoo. So mao ni si Maria Magdalena. Makayong ka 7 ka demonyo. Mingon ang Talmud, libro kini sa mga Hudiyo, nga ang lungsod sa Magdala daghang kaayong pampam didto. So mingon sila nga posible kini si Maria dili kaayo maayo. Naay siya trabaho nga dili maayo. Apan nabag-o siya sa atong Ginoo. So, kung kinsa tong gipasaylo og dako, mao poy nahigugma og dako kayo. So dako kayong pakigugma niya sa atong Ginoong Hesukristo tungod kay napasaylo siya og dako. So miadto siya sa lubnganan sa gabi sa kadlawon. Nganong kadlawon man siguro? Posible siguro nga wala siya makatulog. Kay imagine ang imong leader nahigugma ka og husto kini gipatay. So miadto siya didto. Ug uban makahibalo kita sa ubang mga writings, mga sulat sa Matthew, Marcos, Lucas nga di na po'y mga babae nga kuyog niya dito sa lubnganan. Unsa may nakita niya? Nakita niya ang bato na ligid na gikan sa baba sa lubnganan. Sa unang panahon, ang ilang lubong magkalot sila sa kilid sa pangpang. Mga usa ka dupa ang baba o didto nila iibutang ang patay. Naay mga lingkuranan po didto. So mao ni pagkahuman ang baba sa lubnganan butang nila dako kayong bato aron nga walay mga sapat nga makasulod. So mao nay miingon siya nga sa lubnganan ug nakita niya nga ang bato na ligid na gikan sa baba sa lubnganan. So natingala siya nga dako kayong bato apan naligid. Nawala. Unsa iyang gihimo? Wala siya mosulod sa lubnganan. By the way, kining lubnganan pag adto namo sa Israel nakita namo dito ang lubnganan ni Jesus. Versikulo 2, midalagan siya. Ang Cebuano moingon nga midagan. Sa ako moingon kong midalagan siya og miadto kang Simon Pedro. Simon Pedro, si San Pedro. Og ang tinun-an nga gimahal ni Jesus. O kinsa maning ang tinun-an nga gimahal ni Jesus? Si Juan. Siya ang nagsulat sa niining libro nga atong gitun-an. Apan dili siya moingon nga si Juan, moingon siya ang gimahal ni Jesus. So miadto si Maria. Og nagreport nga og miingon siya, gikuha nila sa lubnganan ang Ginoo ug wala kami mahibalo kung hain nila ibutang siya. So naglibog siya, nagreport siya sa mga leader. Wala siya kahibalo og unsa siguro nahitabo. Unya si Pedro, versikulo 3, og ang laing tinun-an nangadto sa lubnganan. Kinsa maning lain nga tinun-an? Si Juan, kay bulo ka, dili siya moingon ako. So kining laing tinun-an, siya ang magsusulat. Siya ang gimahal sa atong Ginoong Hesukristo. Ikaw ug ako usab gimahal sa atong Ginoo. So nangadto sila. Nagdalagan silang duha. San Pedro o si Juan, si San Juan. Kinsa man siguro makadaog sa dalagan nila. Nga si Pedro mga 50 siguro ang edad. O si Juan, bata pa kayo, wala pa'y 30. Nagdalagan silang duha. Apan ang maong tinunan, si Juan, mas kusog nga midagan kay kang Pedro. Og nahiuna pag-abot sa lubnganan. So, si Juan mingon nga mas kusog pa siyang mudalagan. Ambot nga nung iyan yung giapel nga mas kusog siyang mudalagan. Milili siya, versikulo 5. Milili lang siya sa lubnganan. Milili siya sa bangag sa lubnganan.
Og iyang nakita ang panapton nga lino apan wala siya mosulod. Kini kinahanglan ning explanation. Si Juan, milili lang siya sa bangag. Mga usa ka dupa ang bangag. Og nakita niya doon ang linen. Ang linen, buti pasabot panapton. Unsa man ni sila? Akong iistorya ninyo nga sa mga Hudiyo sa panahon ni Hesukristo, kung mamatay ang tao, ilan adunay linen, adunay unsa man ni adunay papel, adunay panapton nga iliko sa tibuok nga lawas, i-wrap, o samtang nag-wrap ni siya, giputos, samtang giputos, aduna sila mga herbs bal, may mga pahumot sila. Di ba dinhay gidala og usa ka gatos ka pound nga mga bulak, mga herbals nga preservative. Humot kaay ni sila, samtang galibod kining panapton, ila po ning butang papilit para mugahi. So nakatuyok ning tanan. Og ang ikaduha usab, na sila panapton nga i-wrap dina sa nawong sa tao. So duha. So pag mugahi na ni siya, mugahi na ang tungod sa papilit, mugahi na ni mga panapton nga gibutang. So unsa man ni nahitabo? Milili si Juan dito sa lubnganan, ug iyang nakita ang panapton. Mao ni panapton nga giingon nga lino apan wala siya mosulod. So nakita lang niya. Manalantaw niya apan murag wala siya kay nakita dito. Ang nakita niya ang panapton lang. Versikulo 6, miabot si Simon Pedro, kay ulay man si San Pedro, ulay siya. Miabot si Simon Pedro og sunod kaniya og midiretso ngadto sa sulod sa lubnganan. Si Pedro misulod dayon. Wala siya mulili pero misulod dayon sa lubnganan. Og nakita niya dito ang panapton nga lino. So ang panapton nakita niya. Nakita niya ang panapton nga nakabutang sa atong Ginoong Hesukristo. Og ang panapton nga giputos sa ulo ni Hesus, ang giputos nakita niya. Naabay tao. Wala kini mahitapon sa panapton nga lino kundi linukot lang gihapon diha sa iyang nahimutangan. Unya, so walay nakita si Pedro nga tao dito. Mura ni siya ang panapton nga ang panapton wala nay sulod. Mura ni nag-evaporate, nag-alis ngaw. Versikulo 8. Unya, katong tinunan nga nahiuna pag-abot sa lubnganan, si Juan, misulod usab og nakakita siya og mituo. Unsa may diferensya sa pagtanaw ni Pedro o sa pagtanaw ni Juan? Si Pedro natingala lang. Nganong wala na tao. Nganong kining panapton nga tigas kayo, nga gahi kayo, wala na tao. Apan unsa si Juan? Sa nakakita siya og mituo. Sa nahitabo. Mituo siya nga wala na si Jesus. Naibalabo mo nga ang ubang relihiyon, miingon nga, wala man yun si Jesus namatay sa cross. Gilipat lang sila sa Ginoo. Gibinuangan lang sila nga, lain tong gilansang dito. Si Jesus, wala man yun namatay. Ang uban, miingon nga, gikawat. Gikawat ang lawas ni Jesus. Aron ng mga disipulo, miingon nga, wala na siya.
Gikawat ba siguro? So, lain ang paglantaw ni Juan. Paglantaw niya siya nga, mituo siya. Nga kinigyod nahitabo. Wala gyapon sila makasabot sa bahin sa kasulatan nga nag-ingon nga mabanhaw siya. Nasulat na ang kinabuhi ni Jesus sa Old Testament. Unya na mauli ang mga tinunan. Na mauli sila. Natingala unsay nahitabo. Unsay nahitabo ni Jesus nga wala naman dito sa lubnganan. Nga ang giputos nga mga panapton wala naman siya dito. Sa in-English pa yan. Sa in-English pa, nag-evaporate siya. Nag-alis ngaw lang. Wala. Wala. Ang uban miingon nga, si Jesus nabuhi. Nawala nan siya og ginhawa og jutay, pero nabuhi siya. Og milakaw og mitago. Apan kung nabuhi siya, ang panapton mga putol unta og gusto. Wala man. Mura man lang siya nag-evaporate, nag-alis nga lang sila. Wala man na daot ang panapton. So tinuod gyud nga si Jesus nabuhi siya. Unya na mauli lang sila si Pedro ug si Juan, na tingala sila gusto unsay nahitabo. Versikulo 11. Apan si Maria Magdalena nagtindog ug naghilak didto sa gawas sa lubnganan. Ang sa original nga language ini dili lang hilak, kundi misyaget sa iyang paghilak. Midangoy og husto. Ikaw ako nakaadto kita og nakauban kita sa nga naay gilubong. Usahay itong madungog nga member sa pamilya musyaget, muhilak og gusto. Mausab kini ang gihimo ni Maria. Sa akong pagbasa ni kadlawon dina sa inyo ha. Nakahuna-una ako. Ako sigurong ingnon ning mga barkada na ako din sa BJMP kanang naminaw karon kamo nga naminaw nga pagkabasa nato dinhi sa versikulo 12 sa versikulo 11 gusto unta akong hangyoon mo nga muhilak mo din ha, mudangoy-ngoy. Pero inako dili siguro maayo kay matingala ang mga sobra sa 200 ka preso, 200 ka mga trabahante din sa BJMP nga nganong may unsa man mo, nganong misyaget man mo din ha, nabuang na ba mo sa Bible study, unsa may giistorya ni Pastor Grayson di na ninyo. So matingala sila apan maayo pod kay makaistorya man mo, nganong mihilak man mi diri aron nga kami makasulti usab may tungod ni Maria Magdalena. Makaistorya kami usab nga si Jesucristo wala nagpabilin dina sa patay kundi nabuhi siya. So aduna pud sa moy chance. Pero ayo lang mo siyaget. Kay kung siyaget mo madungog na ako diri. Apan si Maria nagtindog nga naghilak didto sa gawas sa lubnganan. Wala pa siya makasulod. Unya miyuko siya. Misulod. Aron paglili sa lubnganan. So naglili lang siya. Og nakita niya dito ang duha ka anghel. Nga nagbistig puti og naglingkod sa dapit nga sa nahimutangan sa lawas ni Jesus. So dinay duha ka anghel nga iyang nakita. Ang usa dito dapit sa uluhan ug ang usa dapit sa tiilan. Wala ba mo nahibalo nga sa katapusang mga adlaw
Minilyon ang mga anghel ang mag-ampo, mag-worship, magsimba sa atong Ginoong Kristo. Dinhi karon duha kabuok ang nakita ni Maria. Babayi nganong naghilak ka man, sila nangutana kaniya. Si Maria mitubag, ila man gyud nga gikuha ang akong Ginoo, o wala ako mahibalo kung hain nila ibutang siya. So ang paglantaw ni Maria Magdalena nga gikawat ang lawas ni Jesus. Mo nang mihilak siya, namatay pa, gikawat pa. Siguro unsa may at this time niining panahon na siya naghilak, dili niya kayo maklaro kung unsay nahitabo sa sulod. Kay gahilak siya, gatulo ang luha, di kayo niya maklaro. Sumingon siyang gikawat. Sa unang panahon, na ay mga tao pong kawatan. Ilang kawaton, ilang abrihan, ang lubnganan, ang lubong, kay basin og na ay mga kwarta dito sa sulod. Apan aduna sila balaod nga kining kriminal, capital punishment. Patyon ka. Kung mahuli ka, kung madakpan ka nga nagsulod ka dito sa mga lubnganan, patyon ka. So, ang paglantaw ni Maria nga gikawat, versikulo 14. Sa paghuman niyag sulti niini, milingi siya ug iyang nakita si Jesus. Nga nagbarog didto, apan wala siya makaila nga si Jesus di ay kadto. Kay ngit-ngit pa man god, wala siya kaibalo. Og siya naghilak pa siya, usay kung maghilak ka, di makakayo makakita. So wala siya maibalo nga si tulod ay kabuktaw sa sulod. Ang duha ka anghel og si Jesus. Versikulo 15. Babayi, ngano naghilak ka man? Nangutana si Jesus kaniya, kinsa man ang imong gipangita? Nagtuo si Maria nga siya mao ang hardinero, ang nagbantay sa mga lubong dinandapita. Busa miingon siya kaniya, kung ikaw mao'y nagkuha kaniya, tugani ako kung hain mo siya ibutang kay kuhaon ko siya. Wala siya kabalo. Wala niya na ila si Jesus. Nagtuo si Maria nga versikulo 16, si Jesus miingon kaniya, Maria, og si Maria miatubang kang Jesus, og miingon sa Hebreo, Rabboni, nga sa ato pa magtutudlo. Nailhan na niya si Jesus. Siya ang unang nakakita ni Jesus. Usa ka babae nga dinhay 7 ka diablo nga nasulod sa iyang lawas. Gikuha ni Jesus. Usa ka makasasala. Siya ang una na nakikita ni Jesus. Unya mingon giingnan siya ni Jesus, ayaw ako hikapa kay wala pa ako makabalik sa amahan. Adto hinuon ang akong kaigsuonan, og suginli sila nga muadto ako sa akong amahan og inyong amahan, sa akong Dios og inyong Dios. Gihatagan siya tahas nga ing himuon. Busa gisuginlan ni Maria Magdalena ang mga tinun-an nga nakakita siya sa Ginoo o gisaysay niya kanila ang gisulti ni Jesus kaniya. Versikulo 19. Sa pagkakilom-kilom na ni adtong adlaw nga maoy unang adlaw, so pagkahapon na ni adlaw semana, nagtigom ang mga tinun-an o gitrangkahan
nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa kadagkuan sa mga Hudiyo. Nahadlok sila kay basin og sila na usab ang patyon, sila na usab ang mapreso. So gitrangkahan nila gusto. Unsa may nahitabo? Kay nahadlok man sila sa kadagkuan sa mga Hudiyo. Unya mitungha si Jesus sa taliwala nila og miingon, mainyo ang kalinaw. So kalit lang si Jesus nagpakita nila. Nakasulod si Jesus bisag gitrangkahan og husto. Nakasulod siya. O ang iyang lawas sa iyang pag-resurrection sa nabanaw siya, lain na. Makasulod na siya bisag asang dapita. Unya si Jesus mingon kanila pag-usab, mainyo ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. So gihatagan sa tahas nga ipadala ni Jesus. Unsa may iyang tahas, unsa may ilang himuon. Nga si Jesus nagpakamatay kanatong tanan, iyang gihatag ang iyang kinabuhi aron nga kita maluwas sa atong mga kasalanan. Maoy og miunsa pa may giingon niya. Versikulo 22. Gisulti niya kini og unya gihoypan niya sila og giingnan. Dawata ninyo ang Espiritu Santo. Unsa may atong mahibaon may tungod sa hoypan? Di ba sa paghimo sa kalibutan sa tao, gihoypan sa Ginoo. Kay si Jesus ang nagbuhat sa mga tao. Karon usab iyang gihatagan ang mga disipulo sa Espiritu Santo. Aron mao'y makatabang kanila. Ikaw ug ako usab sa samtang kita mosalig og modawat sa gihimo ni Jesus, makadawat usab kita og Espiritu Santo. Versikulo 23, Kon, mingon si Jesus, kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, yang giina mga disipulo, gipasaylo kini. Kung dili ninyo pasayloon ang ilang mga sala, dili usab kini pasayloon. Unsa may bote pasabot ni Jesus nga kung kamo makapasaylo ba, mao ba na bote pasabot? Or ang bote nga pasabot nga samtang kamo nagsabwag sa maayong balita nga sila mahugasan sa ilang sala, sila mapasaylo. Ikaw ako usab gihatagan kita trabaho nga samtang kita magsabwag sa maayong balita nga sila mapasaylo usab sa ilang mga sala. Makaingon kita nga kung imo gyung tinuod nga imong giakseptar ang Ginoo nga gipasulod sa imong kasing-kasing, nga ikaw nangayo gyud og pasaylo, makaingon kita nga ikaw pasayloon sa Ginoo. Si Tomas nga nagduha-duha. Si Tomas nga 24, si Tomas nga ginganlag kaluha. Usa sa 12 katinunan, wala mahiuban kanila sa pag-anha ni Jesus. So wala si Tomas. Busa gisugin lang siya sa ubang mga tinunan. Nakita namo ang Ginoo. Si Tomas miingon kanila, gawas kon makita ko og ikabutang ang akong tudlo sa inagian sa mga lansang diha sa iyang kamot, og mahikap ko ang samad sa iyang kilid, dili ako mutuo. Diba na may daghang mga taong moingon ana, kung dili ko makita, dili ko mutuo. Mausab gana si Tomas. Usay
si Tomas ang buti pasabot niya nga aduna siya kaluha. Tomas nga kaluha. Kinsa may kaluha ni Tomas? Karong panahon na daghang kaluha ni Tomas. Ikaw ako sa unang panahon sa wala pa ta mosalig sa atong Ginoo, gaduda usab kita. Kita usab si Tomas. Kay gaduda kita. Nagduha-duha kita may tungod sa atong Ginoong Jesucristo. Versikulo 26, human mo labay ang usa ka semana. Kinsa man ni si Tomas? Unsa may itong may baon ni Tomas? Sa ubang mga kapitulo nga atong gitun-an, si Jesus mingon nga kamo nahibaluan mo kung asa ako moadto. Si Tomas mo'y nangutana, Ginoo, wala mi kahibalo o asa kami moadto, wala kami mahibalo. Dito ang bantugan nga bersikulo. Si Jesus miingon, ako ang dalan, ako ang kamatuoran, ako ang kinabuhi nga maghatag sa walay katapusan nga kinabuhi. Tungod sa pangutana ni Tomas, nahibalo kita nga ang kaluwasan dina nga si Jesus lang ang dalan. 26, human mo labay ang usa ka semana, nagtigom na usab ang matinunan sulod sa lawak ug uban na kanila si Tomas. Gitrangkahan na ang mga pultahan apan mitungha si Jesus ug mitindog taliwala nila ug miingon, mainyo ang kalinaw. Unya miingon siya kan Tomas, hey Tomas, nganong wala man kamutuo nako? Dugay ka nang kauban-uban ako, wala gyapon kamutuo. Si Jesus wala moingon ana. Unsa may giyon ni Jesus? Kanaawa ang akong kamot ug hikapa kini. Hikapa usab ang samad sa akong kilid. Tuo ug ayaw na pagduha-duha. Kamo din na sa BJMP. Nagduha-duha ba kamo sa pagsalig sa atong Ginoong Jesucristo? Nagduha-duha ba kamo nga si Jesus lang ang makapasaylo sa inyong sala? Nga si Jesus lang makahatag ninyo kalinaw? Versikulo 28, si Tomas miingon kaniya, Ginoo ko o Diyos ko. Ang Biblia miingon nga si Jesus, Diyos. Si Tomas miingon, Diyos ko. 29, unya miingon si Jesus kaniya, Midoo ka baba tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan kadtong mutuo bisan wala makakita kanako. Mas maitong mutuo nga wala makakita. Kadaghanan kanato miingon nga to see is to believe. Apan si Jesus miingon nga mas bulahan ang mutuo kaniya bisag wala makakita. Versikulo 30. Mingon si Juan, og daghan pa untang mga milagro nga gibuhat ni Jesus. Sinaksihan sa iyang mga tinunan nga wala nasulat ni ining basahona. 31. Apan gisulat kini aron kamo mutuo nga si Jesus mao ang Misayas. Aron nga ikaw ako mutuo. Ang anak sa Dios og pinaagi sa maong pagtuo makabaton kamo og kinabuhi diha sa iyang ngalan. Mutuo ba kamo nga sa pagsalig nato sa ngalan ni Jesus lamang dili sa relihiyon nga kita mahatagag kinabuhi nga walay katapusan?